Ay! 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 Ay, nagpi! Ay, nagpi! Ay, ang mga polis, niabot niya. Nikapagat may nilang. Kuan, bunot! May kanitay, nakalinggawas may gikan sa mga kamot ni bunot. Tus, tay, manira ta tay. Sige. Kipasin na lang ako sila. Sira din na. Tay, balingko to tay. Ikot. Ala, kisa karon. Ay, sa ko karmas. Tanawa ha. Okay, dali. Ay! Ikaw na, kuya! Uy, ako'y. Hala! Ikaw, mag-imo masalang gikuan. Pusa na, pusa. Gikukod pa ko! O sige, ipuso ko na eh! Pusa na. Tana. Kay atong risbakan. Kaya, Ang atong Mickey Mouse na buwak. naguna to. Sa kolor to kani! Itong pink. Okay. Ato itong kuwaon. Sige! Kuang armas. Kon! Kuang kay atong risbakan. Kani! Usam ning sudlanan oy, mamatay ang tanis titanos. Kaya masama ka pagpahipahinay! Pagpili sa atong armas. Pagpili higi mo. Ako ni. Ay pati. Pasari ako. Kaya ako kay Bubo! Ani. Kani! Tagkam. Bubo to kani! Ba, ani ba? Bubo to ni! Unsa man ang atong atasukis. Aman ka man ang taan. Karo! Padak tao! Bayad guys, bunot! Yung utang! Karon! Sama kuyo ko. Ayaw lang pa. Kay delikado alang kanimo. Ayun na pa! Ayun lang! Kami nalay bahala ani. Sige, kamo lang. Saligi mi pa! Salig. Mo na yung daog di bunot. Sapa! Bunot eh! Ay, sapa! Ikaw na sir! Ninar akong gaingon nimo nga ako si bunot! Di ki ka maminaw! Asa may di bunot sir? Kawak na ninyo klaro! Berbeda ninyo mga tahanan no! Mangandam na kita! Basig mo respecto sila si Siano! Asa nang sa tamang hurdam, sir? Dili hurdam, mangandam ta! Tara, wala ko itong armas! Karon kita maka... Uy! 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 Putane! Ay, pagka... Ayo, sir. Kauban na, sir. Kauban, sir. Pagka mga daphagin ninyo, kamo man diin naman mo nagsuroy-suroy. Di ra saylo, sir. Unya, anong gidas makan mamin ninyo? Kay bawo ginandi mi kita. Mausan. Kinsa nakakita ninyo ni Kumandir Bokong? Ako, sir. Kakita ko. Unsa? Ikaw nakakita, buta man ka. Wasa ko kay bawo day, sir. Amura. Ikaw bungol. Kakita ka ni Kumandir Bokong. Asa na? Asa may butong, sir? Amura. Kumandir Bokong. Sir? Si Kumandir Bokong. Kita ka? Nadakpan na sa pulis, sir. Jakpan. Oh. Mga hayop gini sila Siano. Sige, andama inyong armas kay ato nang ngatuon sila si Siano. Sige, sir. Op, asa ka? Karon ka. Buwat diha. Ay, kuan mandar. Ingon man si kuan manguha mig botong. Kuan man mandar, manguha lagi mig botong dar. Asa ka? Manguha lagi mig Asa ka? Sige ka panungog. Awe, magay ka kapaghugas sa plato dito. Dito ka taon na dar, oy. Kunya ra to ikaw man amog suroy. Manguha pa mig botong. Awa gani dar ko. Maligya man kog buwak kunya. Ana, gyud og musuroy, magdagi nagasa. Makadakog sudan ron nig uli. Ha? Sige. Sugti lang ni ha. Dahala. Buta na gid akong bana, oy. May gyud ipapriso. Unsa to imong giingon? Oy. Unsa man ni? Mistiso ko na ka, sir. Ingon si ma'am. Kay bawo bitaw ko mistiso ko. Gapo kay ko. Sir. Dara. Sir. Imong asawa ba?
Mura mga akong pananaw. O, nga naman. Ngiog mo kayo? Nge. Mangit-ngit gid murag maigo murag nang ani akong bunal ron. Dagan-dag, akong may sisisog na kayo. Dagan. Atal, mamangga ka mo. Ganun, hapit na ta sa kuta nila ni Bunot. Doon lang ta. Mangandam ta. Mamutang tani para kita may nabunod ka. Dali, mamutang tani. Bunot! Kuya, kadugay pa nimo. Kuya. Ano, kadugay makay ka. Anong dani? Di pa na ingat anaon. Sa umang dani. Pati ya, ang kamay, anaon ba kamay, kanek may ra. Kay bawan ni mga ani ko dito. Ay, may tanaw eh. Tapa ko nani. Siya siya, pati ya si maam, ta unggoy-unggoy, anak. May lang gani kinaan kay sa unggoy gyud. Oo. Isukis bunot niya. Kulata sa iyong asawa. Batok ka din. Under niya na siya ang asawa. Gikulata sa iyong asawa. Ako nakasailan to di ka. Rayo lang gid mo. Man ako atudan. Ang nakatawa man no. Kana siya, mo na nagdungon. Magsulti kanina, ngit-ngit ko. Dili ma'am. Dili. Kap na ko pangutana. Ngit-ngit ko. Dili man gud mo. Kani. Ngit-ngit ko di. Oo ma'am. Ngit-ngit ma'am. Kana gyud dug ka suod. Ay napa man ka mo. Nga ito para mo gusto tinuod. Ingon ba ko di ka sa paong di bugutog ka? Naon na nga tawa ko. Apil na ka mo. Ako nga itong mga tao. Ako mga tao. May kani ano mo? Ubus! Isuntan nila ni sa ano? Ha? Uy! Panganda mo, kinaana sila. Wami pusil bus! Pulatahag mahimo. Okay, upo mo kay tuwa na sila. May kay wag ka mamatay. Oy, kay matapsino naman ako. Di ka ligo. Abaga, abaga. Ang tarong ang pinakasal ka mo. Ligo ko sa. Say ko gusto mo matay sir, kay kisok kay ko. Tago. Tara! Hapa ko sir, hapa. Kung iso ka, pakita! Unat! Iso kaya, pero under sa asawa. Ano ka? Lulit-lulit! Patuga. Kung sa'y under! Dili ko under! Pagkapatig na ang ano ako asawa niya, magpa-under ko! Usay pati. Kita pa lang na ako sa kubana. Mas pati pa na ako. Ay, di mo siya na! Ay bawas ay. Agay kuya! Aga! Ano ka? Aga! Ano ka? Ay ko ka? Nga kundi! Nga kundi! Diin niya! Ano ka sa limoy? Tura ka away sir, tura. Ibuto lagi! Oh, ako ginang armas niya sir. Dili ako ning tiil, uy! Ibuto man! Minutoon sir. Bus! Dito mo sa babaw ko pa niyo pagkira dito. Sige na! Dito! Dito sa dire! Buak magul-bagol ni Bulutron. Buak gid ni ron. Piting buak ka ani ron. Karam gani! Wah! Ikaw gani harap. Bagja! Ni gani wa mo buto. Bagja ba? Kani ron. Sorry kuya, sorry kuya. Pagtarong ha maigo tanang kuan malinood. Uy malinood. Ihudol na lang yung
imong gubat, may pag mag-abot mas tunga magsukmagay mo. Sakto mo mga isog. Tagaan na to sila silang higayon. Sige, ato to sa patag. Sumpagay lang tuyo. Di na sila atrasan. Sige na! Ato to sa patag. Sige! Sige na! Magsataksa lang ko! Sige! Pagsataksa lang ba? Nung na magkasuwa naghikap, nga namas to mong igo. Usap, usap. Tanah ko ya, tanah ay sa artista diha. Kaya na ninyo. Kamu una dito. Lagi, boss. Ah, Kaya tanang na ilang. nila, boss. Busog. Sige na. Kinsa man, sir? Kami! Lakaw na mo sila si Siano. Kaya na ninyo. Lakaw na mo. Tabagay sir. ito ninyo. Duha ka buok. Kaya na to ninyo. Sige na. Sige, sir! Sige na. Asa mapita, sir? Duha dito. Agoy! Agoy! Iya, maka isu gidi ay! Pagpasa ko, tay! Hai betul! Hai man! Asa na bantu! Hai man! Ganina ra ko ninyo. Ako kabaw sa iyo da. Di rin mo na kontra. Asa man di? Sala. O kana, mo na. Kini! Oh. Okay. Hai! Nakakontra ni ay, Kabaw sige! ka ni. Uli ko. Ikay una. Uli ko ba? Ikay una lagi. Ikay una. Uli lagi ko. Ikay Saba una. ba ninyo? Kasaba ba ninyo? Eh, Saan? Uli ko. Uli ikaw una lagi. Uli ko. duko gamay kay di ko kaabot. Duko gamay. Kaya, buwag! Hi guys! Shout out day ko ni John Lester Anyura Manatad sa Konsolasyon di ay. Shout out sa ko ni Arcelia Angelabel sa Bugo. Shout out din sa among mga solid viewers. Please guys, subscribe our YouTube channel, Tagbao Biners, and also visit our Facebook page, Tagbao Cebu City Tagbao Biners. Thank you for watching! Kasi nagmahal. Ang magmahal ang bali ko. Mao. Balik. Nabali ko.